Hi mga bayan, welcome back again sa tuwang YouTube channel. Ako di ay si Bay Gamay. Og hay og maayong pagpaminaw sa tanang mga naminaw karon. Sa mga naminaw while naigibuhat or sa mga naminaw kay way laing lingaw, maayong pagpaminaw kaniyong tanan. Sa mga wala pa nakasubscribe sa tuwang YouTube channel, ay subscribe na o ayaw kalimot sa pagtuplok sa notification bell aron updated mo. Og ang title sa confession nga akong basahon karon, For Judgmental. Title palang daan, igo na mo sa. Depende na sa naigo diha. Pasensya na po. Guys, dali lang jud ni kaayo. Ang importante, masulti na ako akong site. My first time to confess here. Good day, bye, og sa mga readers and listeners. I'm the one avid reader kaayo diri og unta ma-post ni. By the way, taga Negros Oriental ko. Shout out ko sa mga taga Tanhay diha. Bitaw, dili unta ni nako i-share ninyo, but wala ko'y lingaw. Kay quarantine pa man. So I decided nga i-share na lang ninyo og sa mga gipang judge diha or mga judgmental anywhere. Chill lang, paminaw lang, og basaha lang kay kadyot lang ni. I'm Izzy, 20 years old. Okay rabay if dili nimo i-hide ako identity. Kung kailan mo na ako, mas maayo. If wala, okay rasan. And by the way, ga-school pa ko. Grade 12 na this year. ABM akong strand o dili na ko'y kalimod. I am a person with disability. Siya rog dili ma-judge. Ma-judge man gani mo bisag tarong mo glawas. How much more pa ako? Mga besh, kung unsa pa ta kagwapo, kagwapa, kalami, kamaayo og batasan og kalimpyo, wala joy tao nga dili maka-judge nato, di ba? Oo, naa ko'y kapansanan guys. But normal lang akong panghuna-huna. In short, physical disability. Naa manunta ko'y kambal, but wa siya ka-survive. And only child ra ko. Og mangutana mo og ganong naingani ko, that's why. Premature means nga wa pa'y 9 months ni gawas na ko sa tiyan ni mama. And then pagka 2 years na nako, si mama ni adto siya Singapore para mo work. 12 years siya dito, pero magulian lang siya every December. And that time nga wala si mama, akong lola ang nagbantay nako. Og dili kalikayan nga daghang gaingon nga usik daw ko. Guwapa unta ako kay taas daw kong ilong. Ako daw kay naliwat ni lola nga mga katsila daw ug makatubag na lang na si mama nila nga she's my blessings. And it's very true. Pasalamat yan ko nga nakasurvive ko ug nabuhi ko aning kalibutan, pero dili kalikayan nga walay mo daog-daog nako or even ikaw, kamo ug natong tanan. Gidaog-daog ta, di ba? Napuyoban nga grabe kaayong makalantaw og makatutok nako from head to toe. Pero season bro, og kinsa pa kadiha, I don't care kung unsa imong paglantaw sa ako Dili tigatagdon or ninyo, and someday makarealize lang mo. Og napoy uban nga mokatawar og galit if makakita nako. Nganong mokatawar mo galit? Abnormal mo? Or may sariling mundo? Ug naa pa joy uban nga suwid-suwiron kanila? Hay di ay ninyo? Gafans man ako? Or ganahan mo nga maparehas nako nga mas grabe pa sa ako Luoy regyapoy labas ninyo mga inday ug dudong. Sobra magud nato ka feeling ba? Nga feel nato nga perfect na kayo ta. Feel nato na naa na nato ang tanan. My God, wag tayong ganon. Magpaubos ta gamay. Ug sa naigo diha,
Naapa mo'y chance para magbago. Bitaw, dili na ko ikaulaw nga ing ani ko. And I will never down myself tungod lang ani sa akong sitwasyon og kabalo ko makontento kung unsay naa nako. And I'm so blessed to have this life. Og thankful gihapon ko kay naay mga tawo nga ginadawat ko to be part of his life. Og I know I'm a human like you, but naalang ko'y kapansanan. Sa dili ganahan ako, wa ko na mogos ninyo. Basta happy ko always. Sa mga PWD or even dili PWD, dili na to'y kaulaw kung unsa ta or kinsa ta. And remember, life is a blessings. Dili na to sayangan ang grasya. Balag i-down pa kanila, basta kabalo ka unsa imong gibuhat. Kasagdahin ng taong grabe kaayo kahimantayon. Kalibakera, kasuplada, ug uban pang mga binuhatan nga wala nakasulat sa Biblia. Watay labot nila, basta kita, happy ta og malinawon atong pagpuyo sa usa ka panimalay og walay gubot og sabal sa kinabuhi. Ako, bisag ingani ko, thankful gyapon ko. Lipay na ko aning kinabuhia. Karon sa mga nag-ingon diha sa kuha nga feeling dato daw ko, social daw ko, arte daw ko, o unsa pa ng mga negative sa inyong mga nuhuna, pwede ila-ila sa ta. Ako mga gamit, puro ra na hinatagin tawon. Anay uban niyo kay ukay. Ingana ko ka blessed bash. So paningkamo tagatua ha, para di ta masina sa uban, kay walay mawala kung maningkamo ta. Okay? Undangin na ninyong pagka-judgmental, di na maayo. Sa tanang nagbasa og naminaw, aning ako ang confession, bago pa ko nahuman sa module guys. Kamo human na mo? Bitaw, kung wala pa tiwasa na kay dinhi na lang pugutaman og daghang salamat and keep safe everyone. Kanang nga confession mga bay, gikan na siya ni Pretty IZ.